Sige daw. Ako may Ihalipay mo. Punta na. Ako mahimong pare. Ay, kaning lang, hinay. Katawar yun ako. Sige. Guys, saman. Pila may edad ni mo karong gali dong kay gusto man ka magminyo na maguyab-uyab. Sige daw. Pila may edad ni mo? Ha? Edad. Mga Pilay kapin. Pilay kapin. pilay kapin now. 58 tanan. 58 tanan. Pila? 30 doon ang kwan ang kapin 28. Na 58 naging edad. Hansa? 58. Doon ka Unya, tuwid dong. unsa man ka, ganihara kog pinangita nimo, unsa man ka dito sa ibabaw. Laang ko ng prinsip. Gisa may magilaag dito. Siya. Ah! unsay siya? Siya? Asya mo kung ilagon. Unya, unsa man? Na, mula to pa ma. Unya, unsa man dai mo ra? Amiga ra mo karon or yap? Uyab. Ha? Unsa yung ngalan? Marian. Alo. Osma. Unsa? Marian Grace. Marian Grace, day. Mga pila na may edad niya ka? Sige daw, para bana-bana ka. Manguyab man kaniya, mga pila na edad niya. Times. 20 daw edad. 20 na? Onya, kapangutano di ka 20 man ina. Dito ka day, atubang diri. Ano, pangutano di ka oh. Pakwasa po ng trap. Kuday. Unsa? Ito man daw. Pila edad bana-bana sige ko lang i-times. Kusgan times. 20. Times. Times Ah. 6. Ha? Pila edad? 46. Magulang ba si mama dong? Lamaling ako. Unsay 46? Taro nga do. Taro nga do. Taro. Nakaihi. Sabi nga. May gani dili igit ni Sidley. Nya ngano nakaingon man ka cooking? Ngano nakaingon man ka nga uyab mo ni Marian Grace? Ngano nakaingon man ka kay? Kano pa may nakita niya. Na uyab. Ay, uyab na. Uyab na karon ba ka nakita? Unsa man tinuod? Unsa man na dong? Ha? Ay unsa man ang kanang kuana? Kanang ngano biba? Akong pangutana cookie. Okay. Ay. Akong pangutana nimo ba ngano nakauyab man mo ni Marian Grace? Lantaw dire. Na. Anong kauyab man mo niya? Alam ko saya kay gwapa mong good. Alat inday ngilak. Inday dong. Igapit. Dong. Unsaon na lang ko dong. Unsa to ganahan ka niya? Ikaw ma sige. Ganahan ka niya kay? Na. Na dong. Nay. Master lawyer. Ya, sa may kasulti ni Mana dahil nga ganahan man siya ni Grace kay gwapa. Ya. Ya ikaw ani unsa man? Maghilak lang kus daple ni daw. Unsa man gid kinsa man gi imong pilion si Inday or si Grace? Siya. Ala. Aya, siya mo pilion. Di unsan mo pagpanguyab, be, padunda ko. Okay, unsa man nimo day? Na. May iboy ko niya. Ay, mo na nag-iingon nimo. Kaibog ka niya. Higog mo. Nahingog mo. Nahingog mo kuno ko niya. Hingog mo ano mo siya. Ha? Unsa? Ako, bisa pa ko ko. Sige. Ha? Anak ko yung mama ni ko. Lago mo ko pero gusto ka mangayop ko nimo. Dayon. Wala akong hani nimo nga. Karon job lago mo ko balag makabalay ko balag. Birthday nimo basta mo. Reaction. Ay, tayo gan ala day. Unsa
Ang tanong, sige, ano lagi? Unsa? Surprise. Ha? Unsa? Ay, nanguprise! Supras. Tinotakto to, nangupras ako Unsa daan. ni mo? Unsa ni mo siya pinig birthday niya eh? Surprise. Supras. Nagupras! Unsa eh? Surprise. Eh, taro nga. Surprise yung birthday. Ah, surprise. Ay, ito prank! Ito prank! Ikaw, Frank. Birthday, kaya sa'yo birthday. Ano sa niya birthday? Pando. November to? Dungan, day mo. Dungan, day mo dong, November to. Tingdagkot na na dong! Kano sa birthday? Saan yung birthday mo ka? November to! Tingdagkot sa misteryo! Sige. Dapat, uy, unsa man tulala man eh? Nauta naman eh. Natulala naman eh. Ah, unsa man si Marian Grace kadum kag kano sayang birthday. Ah, pila edad nimo galiron? Mga 30 na ko eh. Pilay kapin. Pila ka pin? So, Ay! 58! 30 plus 20. Oh, 58! Total! Unya, iyang birthday kano sa man? number, Utan ang Berto! Unsa? November to. Ay! Tingdagkot sa misteryo! Sabay tarong dong. Iyang birthday ba? Iyang birthday kano sa? Baho ko ng kung anso. Unsa man? Ah. Kano sa? Ha? Yan, 92. Naaba tayo bulan 92. Unsa pizza? November kami. Sa November gare, pizza. November, pizza. Pizza, 29. Unsa man gitinood? November to. Or November to kami. na November to. Ha? November to daw. Saan? November to. Ha? Ay, dong! Tingdagkot na sa minteryo, dong! Ikaw mga kuan, imong birthday kanong sa imong birthday? Pagbawa sa ina. Istorya siya. Ina akong birthday. Ina, unsa tawag nimo niya? Gang. Yan! Maginanggang tagsaging, dong! Ge, ina akong na. February. Birthday gang. Iditutan ayo tanaw na ako ina akong birthday. Ana akong birthday kay na. Gang, akong birthday. February 32. Ay, dong! Unsa Ate, naman ang nalang adlaw, dong! Paibutang ng November 1, sunod mo. Agay. Yaki, maganda. Ta tinuod na ni. Okay, go, tinaw na. Ay, unsa man nimo pagpanguyab sa isa ka babae? Ito. Unsa mo pagpanguyab kanang tinarong gyud ang aksyon. Kay, di tabangon na, buto ng pamitay. Gira. Mga babae, Unsa? Wako, kasulay, dong! og ikaw may gugma babae. Alim ba ka? Unta may gumatabay ka, paryama ming bayi! Nag may gugma babae. Ay, muharan na! Di, og manguya ka babae, may gugma ka mo gang. Yeah! Ginanggang dong, saging! Sige. Ge. Mo siya pagingon. Gang, may gugma ng ikunin mo kay Yan ay, unta ginanggang, Taro nga. Tarungan, nagginanggang! Gugma ng ikunin mo kay kan man ko ka nang sa isa ka ulit tawag. Kung nakuan ba ka nang nagwapa kay ka. Eh. Hello. Hikala. Hilak na. Hilak na si Inday. Ang sawa man nga, di man si kanani mo. Gwapo mo, buko. Ayun! Dong, ang UI! Ang lubo, dong! Sige, sige. Naman. Ang sawa man nga, dili man sa nimo. Ikaw rin may naibog day. Ang kung ka nga uyab. Di man di ay, klaro ni. Misita ka kalin niyo kay para kay ila po kanimo mo. Yan, gisugot ka niya. Masukot ka mo. Yung wawan, ano mo.
Ano, apilo mo ng mama? Di man ang mapil ng mama. Maya po ni mo. Nguyab or masaman, magminyo, malay. Saman. Buyag na sa nang no. Alang. Ginang na po na. Utay na, tigulang na nila, kanang. Ayun, unsa may mga ikapasalig niya, be? Salig mo niya. Unsa may ikapasalig? Sug diri day. Na, unsa may ikapasalig nimo niya? Kumay tayo di mo. Kaya buyag ta pero nagumana mo sa kuila pwede yung tamang minyo na. Hindi makay. O makabalay na ako. Dahil huwag tayo magbugas. Tama tayo bugas. Ay ko, pag mama tag-eskwela, senior na ka daw!